Hello mga ka-YouTube viewers. Nandito tayo sa YouTube channel Christopher Anorico. Don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel para updated kayo sa mga bagong video. Ang kata nito ay isang pagkadako sa imong bibingka. Asa mo mangitag pagkadako sa imong bibingka. Yeah, fire! Sa imong bibingka, Inday, di ka ba malakansi? Ang buak na bihang bukara, labis ni nagngisi. Ibot man pagyud o pasasas sa tuwa sa iyang liki. Bisag tagbainti daghan ang wapas, kay talagsawan ng kalami. Inday, ayaw ako upa katawa, kung espesyal ang imong bibingka, mas lami makining ako. Ilawan kong ang imong bibingka, gusto makini sa timpla, hindi uban labi para nga simuton panos na kining budbud ko nga tinda, simuton niya gahi init pa dilis tugyot to ang kagahi bisag ibulan dilis magale. Inday, ayaw ako magkatawa, isisyal lang imong bibingka, malamig kining ako Inday, ayaw ako magkatawa, ibisyal lang imong bibingka, malamig kining ako